Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayod nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kundili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan ako pailob. Og nipadayon ang Ginoo, pamatia ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwis. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha ug pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihulagway ni Jesus unsa ang resulta kung kita mapailobon nga magampo or mangayo. Naagi di ay tay madawat nga tubag, nindot nga tubag sa atong pagampo o pagpangayo. Mao na nga ang gitudlo ni Jesus, mao ang pagsigi gyud og balik-balik nga dili ta mapulan. Kay kasagaran gud nato do na man gud tay atong kaugalingong schedule sa pagpangayo og sa pagdawat. Muna sa unang pagbasa, si Solomon sa iyang kaalam nga nahuptan, mihulagway siya nga naa di ay schedule ang Ginoo. Iya maganing giingon diri nga wapa gani katunga sa gabii or katunga pa lang sa gabii ang miagi niabot dayon ang kaning katumanan sa hulga sa Ginoo or pagbuot sa Ginoo. Nya nangausab dayon ang tanan, nangausab pag-abot na sa Ginoo. Muna ang Ginoo mo'y magbuot sa schedule ang ato ang pagpangayo. Pero si Jesus iyang gisiguro, ningon siya, kung kining daotang huwis nihatag og maayo ngadto sa byuda nga sud sa taas nga panahon sigig balik-balik og pangayo, ang inyo pakahang amahan didto sa langit, kung magsigi mog pangayo nga puno sa pagtuo,
dili day maglangan, mingon diri si Jesus, dalion niya pagbuhat ang paghatag nato sa atong gipangayo. Dalion niya pagbuhat kay buutan guni nga amahan ang atong Ginoo. Pero ang gipangutana lang sad ni Jesus, apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhis kalibutan sa iya unyang pag-abot? Kining pagtuo nga gihisgutan ni Kristo mao ni ang atong pag-ila nga ang Ginoo gyoy magbuot, dili ta magbuot-buot. Mao bitaw na kanang magpuyo-puyo, wapay kasal, nagbuot-buot na, kanang naang bisag wa pagyoy kwarta, mangutang gyud, mangutang kay gusto gyung makuptan dayon ning maong butang, kana nagbuot-buot sad na siya. Mao na moabot yung panahon nga magkalisod, nasay uban magpalaygit kay di na gustong napay anak na sunod, nagbuot-buot sad na siya pagpahunong sa iyang pagpanganak, mag-inom og pills. Nasay uban magbuot-buot, kiskisan ang kilay kay gusto gi siya baga iyang kilay, lindot, balanse, ona gabuot-buot sad na. Nasay uban magbuot-buot og paputi siyang naong bisag brown, kana kita na nagbuot-buot na taana. Nasay uban magbuot-buot nga bisag babae siya, magpakalaki gyud, manguyab gyud babae, makigpuyo gyud babae. Nasay laki magbuot-buot nga magpakababay. Pero atong among nakitaan gahapon sa akong driver, Edgar, galibog na mi. Unsa man na gasakay sa motor ba nya, sexy kayo. Ingon ko, Inday, gana ko, Inday, ayaw taon kay pasiksi da Inday. Ingon sa Edgar, murab nagbayot pa din. Nako, di oy, babae na isa, tanawa ang sinapuhas buhok. Kaya magsigim siya ganaana dito sa motor ba. Nako, bitaw no, ang sinapuhas buhok, di man sad kayo pang babae, pero tanaw ni mong lawas, nari, makalibog na gid oy. Hastang bukton, hamis kayo, ang bagtak sa niya. Anang di man sad kanam tanadagko man nagpikitan ang laki. Dagko, hamis man sad, pero ang sinapuhas buhok, mura magpinabayot. Naglibog na mi nausahay ba kanang kita magoy gabuot-buot, nangausa ba niya ang dughan dagko na sad kayo. Isgote Edgar siya kabantay ka ato dito dapit sa may ito katong naninda dagko kayo kuan mga suso pulos manggutubayot nako mao ba di ay kitay magbuot-buot no ang kuyaw ang pari magbuot-buot sad nga mahimo sa dayong bana na tukhang sad unya ang ang madre sad magbuot-buot sad nga mura sad siyang dalaga usahay mapikas pare mo na ayaw pagbuot-buot. Ang saman, pagtuo nga ang Ginoo gyoy magbuot. Bisan pag-unsa nato kalisod karon, ibutang nato naputos kas utang. Nganong naputos man kas utang? Nagbuot-buot kas una. Sige kag pangutang kay imong kahadlok di masulbad imong problema. Karon perti na naon imong problema ha. Nya mangutana ka, unsaon ako pagsulbad pader kining akong utang? Perti naman indaghana. Sunda ang pagbuot sa Ginoo. Ingon man Ginoo nga ayaw pangutang. Di ayaw na pangutang. Nya di na ka mangutang. Unsa may sunod ka bubutos Ginoo? Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Pag binuutan, pagkugi, pagka matarong, pagka maampuon. Nya bulahan kamong mga kabos, pagpakakabos. Unsaon man nimo pagkakabos? Kanang tanan nga para pang arang-arang sa imong kahimtang ipamaligya ng tanan. Nya ang halin ibayad sa imong utang partial. Baligyan na nimo imong refrigerator, imong TV, imong multicab, imong motor, baligyan na tanan, cellphone, baligya. Nya ang halin ibayad atong imong utang. Di mo gamay-gamay to. Kugi din kag maayo. Palit lang kag makaon nimo kanang kanon lang gyud nga mabusog ka. Palit ka anang kanang aylan ng isda kay mahal rong isda. Palit lang anang ginamos nya butangi og kana na ang kuan suka. Naman tayo powerful vinegar diha. Nya para masana lab opiring pangayo diha tangani mo. Mao na inyong kanon. Di wa na gamay na lang kay mo konsumo. Nya ingka nya bayranas kuryente pa ipaputol ng kuryente.
aputor na aron suga na lang mo ditong kandila or di na lang mo magsuga, salig lang mo sa adlaw kanang gitawag og solar kuan ba kana bang gitawag original solar light, no, kana lang yung kahayag sa adlaw ikangit-ngit tog ana, kabuntag mata mo taas kay mugtog kay ika alas 6 matog na mo, ikagabi ikakadlawon mata na sad mo ana, o di sakto kay kas imong immune system di ka maigos COVID kay sakto kas tog, trabaho din kag maayo, kaong kas ginamos, dako kay kag tabon-tabon din eh. Pero way utang. Nya, man kay utang. Ang sabi resulta, mag-anam og kadako ang imong income. Mag-anam kadako, ibayad din to nimo ngadto sa imong utang, adi dangatag usa ka tuig, limpyo na nang imong kinabuhi. Nya padayon kag tinarong, trabaho, pagkugi, nya makatigom na ka kay wa kay bayaran ng kuryente, wa kay bayaran sa kanang mga load diha, kay wa naman kay load, kay wa naman kay cellphone. Ana, sa may sunod mahitabo, dangtag mga 3 ka tuig, pulos na savings. Di na ka manugal anang swertres, di na ka mainom anang soft drinks, wa man ay kapuslanan. Imong anak nga nag-eskwela, imong paundangon, kay wa man ay kapuslanan ang eskwela basta wa kay kabayad. Mabita na si Jesus, way grado si Jesus, way grado ang mga apostoles, imo na silang paundangon tanan, tabang na lang nagtrabaho. Sa resulta, dangtag 5 ka tuig, pwede nimo pa eskwelahon ang tanan nimo mga anak. Di na ka mangutang. Pwede nimong ibalik ang imong kuryente, din ka mangutang. Pwede na mo magkaon og saktong kaon na naisudan nga sakto nga di na mo mangutang. Sulbad ang utang. Sulbad. Ana, nga naman, nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Kana utang pa lang na, labaw na nang masulbaro na nimong panagbangi sa inyong pamilya, kanang wa na mo magtingganay, wa na mo magsigi dihag, di na mo magkaduol, mura na mo giring o giro, tungod lang ana mga utlanan siyuta, kana mga tanom, kana mga kural. Sunda ra gud ang pulong sa Ginoo, di ba? Human dayon na muna ang Ginoo niingon, dalion ako pagbuhat ang pagtabang ninyo, pero ang gikinahanglan pagtuo. Pagtuo nga matuman ang akong pagbuot, matuman ang pagbuot sa Ginoo, dili ang atong tawhanong pagbuot. Muna ang mahal nga Birhen Maria, champion ining maong pagtuo, kanunay gid siyang moingon, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Unsa may nahitabo sa mahal nga Birhen, tinuod ni agi siya sa grabe kayong kasakit ug kalisod sa kinabuhi, pero niending gid siya nga nahimo siyang bulahan sa tanang mga babae, rayna sa langit ug sa yuta, kuyog sad sa iyang anak nga grabe kayo ang pag-antos dinhi sa kalibutan sa pagsunod sa kabubuton sa amahan, apan karon nahimo ng hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Ug mao na siya ang pamaagi sa Ginoo, nya di unta ta mapulan, di unta ta ma-discourage nining atong kinabuhi dinhi, kay tuay giandam nga nindot. Kinahanglan lang magsubay ta sa tinuod nga pagtuo. Pagampo sa katawhan, mga igsoon, nagkatigom kita dinhi aron sa pagsaulog, sa pagdaig o paghimaya sa Dios nga magbubuhat sa tanan. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko mamahimong ehemplo sa katawhan diha sa pagampo kanunay ug paghatag og dagkong pagsalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran dili mawad-an og paglaom sa pagpaningkamot nga mahimong malinawon ang matag lungsod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila.
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pangaliya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay natong mga paryente ug mga kahigalaan makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, dungga kining amo mga pagampo nga gituboy namo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.